kini nagtuwad way lingkuranan. Makita nang ispat. Mingaw dede. Mingaw kajo. Hindi naman ma. Love you ma. Miss you ma. Hi guys, good morning. Ano po ni si Claudine Lisa. Araw day guys. Palumpi na po dito kami sa ano guys. Nabuhi ang dapit yun. Ani? Kaya na po guys. Namadako na rin guys. Magkabagangan diya sa mga nakitanas na ayun ng mga vlog. Muna ni guys, lituro-turo na. This time ni matamnan ni 7 years na. Dako na rin yun guys. Kaya on nang gipa turun guys abas pag ginawa naman naman ko na lagi tayo pero paglaw ang nagani magkano gani guys guys, mo ni gamang tagad guys, katong dito niagi kita mo sang vlog nga nag-eat sa mi og kuan tagad. Ugma guys, amo na nang ipaibot. Kay malimpi naman dadas ubos. A few moments later. Kinahanglan imong ipasapil or ipasudlay pud kay aron mapatag lang si kay aron ag kuaso may mabalance ag ilang kuan tubig. Ja guys. Magkuan may magpaibot na meron kay pagtanam na nagmagpaibot. A few moments later. Yeah guys, nana. Kaya na sila nang giibot na. Diya, arang ka kuan, dako nag-agi na. Tagdos rang butok daning kuan guys, tagod. Tubang Ji, kaya may lanang gwa pag naong. Ato bang? Ha? Yan na guys, nag-ibot na mi guys. Hi Jen. Good morning. Hi, good morning. Hi, so hangad kutso. Nawa guys. Gipadong sila. Wa sa painit. Ara ko tikas. Ko dari din nagtuwad. Ay, kini nagtuwad na lingkuranan. Nagtuwad man. Nagtuwad. Hi Ate Amalia. Lalami dari nang ibot kay pobre lagi. Hoy, pobre lagi, pobre pag humay na abot man kasi ibabas kapilyang kuan. Dapag mga dunya duha asawa. Tama pa din ning. Di ba kay mga dunya dunog man ning gani nang ibot man mga dato man eh. Oy, kining dato ni tabong sa lapok. Di namimot na. Hoy, muto na binog lapok ning dato. Baliktad mo. Tara guys, buyag Daliara sila kon. Salamat. Kung ibot man ning mga kortahan man eh. Ay sa maglingkod-lingkod, Ito. Ha? Oh, lagi na daghan ang kwarta. Bitaw. doon na laman nay. Kwarta di man nang ibot. Bitaw. Salamat pa ninyo kay Kung ipiyang maghilak na kuno adlaw na magdi kuno makakwarta. daka nang sumong tinaguan pud. Uy, ginoo ko daghang utang. Tinaguan. Bitaw. Basta lawas. Yes. Agad ang ginubas. Kaysa maglingkod-lingkod na taway mo abo. Oo, maglingkod-lingkod po ta kapoy mapod. Kaya isa guys, weling kuranan katod-tuwad. Inungsyano, nabukot pa sa short, yung barok. Diya guys, kani, tagdos raning buok. Bila na ilang mahuman o gibot, mara na bayaran guys. Ilang Amalia dia. Sawa ni nung huti katong nagturtor. Hi guys, humanagasid guys. Tara guys, naghihap na sila guys.
Yeah guys, ang pasalamat po sa mga tao nga ning tabang na dahil sa financially dani kay dako-dako pinigas ning magbasak lagi ta kay mga sunguan lagi. Ganay good heart ka do nakay ba nakakinsa ka. Salamat. God bless. Unta tagaan pa kagdagan kaazong grasya. Kay ning share po ka sa imong kuanda ning ahang pagbasa karon. God bless. Salamat. A few moments later. Ay guys, anda guys mo tanda ko dito sa akong pinatano maghatod pod niyo merinda ag si Aliana ang gida. Araning ibilin na tos daplin sa sapa kay kuan uzo ko no siya guys kay arong wag sang kami nga sang mama nga pangikuan og dahon sa madre kay mamanay sang kalingawan guys at tumiros basak guys kay nagpatanom naman mi magkatod pod mi og merinda di na ko dato mutamak guys kay naida kang linta adlo ko ang tanawon ang mga nagtanong kung hapit na ba mahuman. Tapos saya nagasunod-sunod. Ang gidakay, ang gilingaw-lingaw kay gimiyaw ko na siyang mama. Luoy, pwede ah. Malingawan niya guys, mga suri-suri danis koan. Kabukiran. Sana dahon na day? Madre. Karang malingaw si Jakay. Gimiyaw ko na siyang mama. Sama ka. Ikaw. Gimiyaw kasi yung mama no. Iyaw ko ni mo, ma. Gampang diya, ma. Dali, day. Dali. Ma, pag-amping diha, ma. Love you, ma. Miss you, ma. Sagra tayong mama day kay ang ita ang kwarta day. Asan magmingaw day ha? Naabi daw ko day ha? Mingaw, ma. May ka. Kanang ganas aning ulis ang ganas aning balik ang mamas Manila. May ka? Gahapon day. Gahapon yung balik ang mama day. Nuoy po day kay hilak day kay miyoli po day no. Nihilak may ka, wa. Nihilak. Di ka karon, ma. Mo pa yung paglarga day. Manong kauliyon da dyan day. Sige, mingaw ko, ma. Ina, ma. Hindi naman, ma. Oh, uli naman mga. Kuha na mas Manila day. Love you, ma. Oh, loya po ng bata apit. Love you, ma. Anggi. Mingaw day day. Mingaw kazo? Lalo laman. Ilaman ako na may imong mama masaron na. Mama, Ako sa imong mama ron. nas mama ika, ma. Nas mama alay, ma. Sa mama Ali pod. Ha? Diya, aso na mingaw-mingaw kay ngita tog kwarta Sama? para sa imong maintenance. Ang ngita kwarta sa imong maintenance. Sama ika. Mama Ali. Ha? A few moments later. Yeah guys. Yan na guys. Mamirinda na sila guys. Kuan. Kurang kanay sila. Pito ka buo. Di maram dati budget daanin. Na pito manoon guys. Kaya arang naging kunong mahuman. Pila ka adlaw ni meto sa ako nun? Duha ka adlaw no kara mo gamot. Simana. Sus grabe ning itong basak. Dara young people ko no mga nananamin tawda kasagamutan na mo. Congratulations sa kasagmanan mo. Witik-witik Iya, tigirig-tigirig. Aray lang bibuha guys sa pasibabaw. Kami na ito na kamahaw rin kanina do, Jerome. Ano ka mamahaw? Padung ka mga guys. Diya guys. Ang merinda san sila. Paway sa pun sila guys. Kay ilalim ni magtanong. Paano sila kabuk ito. Sakto sila mahuman ni guys. Bukadlaw. Supod na ng buyag.